Yeah. Alam mo na bang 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 boy. Alam mo bang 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 boy. Alas 5 pa lang, batilyo sa kamot. Ready mission, di magreklamo, bisan init ang adlaw. Kay kada patagbundas yung produkto sa inyong kalisdan nga grabe gadlaw. Nya ang panday nga magpanday ug balay, walay aircon pero ang pawis murag ulan sa langit nga walay laylay. Ga panday, ga welding, ga putol o kahoy, bisan walay bugas usahay, smile gihapon kay buhay. Pande po, di ba yung kusog di gyud maundang, kung dili tungod ninyo walay tukod ang kalibutan. Kamo ang aligi sa nasod mga bayani nga ligon ug dugan. Pande po, di ba yung kusog di gyud maundang, kung dili tungod ninyo walay tukod ang kalibutan. Kamo ang aligi sa nasod mga bayani nga ligon ug dugan. Boom, boom, boom. Basa sa takaron sa second floor, magbuhat taghaligi padayon ang init, mura goven sa langit. Pero di gyud magreklamo kay proud nga panday legit. Ang usa nagsimento, ang usa naghakot, ang usa naggalit ug kanta aron di makuyapan sa adlaw nga buot. Oy, break ta oy, break kunya di pa human ang true elbow.